everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nia ang laing sumpay ning naghinapustang sugilanon balbal. Wala ko si Irene! Gahi kag-o! Gusto mong mamatay? Pwes! Dili ka mo mahikawan sa inyong gipangitang kamatayon! Mga ginsakpan kong mga omo! Das-das ka mo! Aron mga matay ka ng mga tawada! Patya sila! O ginikaw man! Sungan ninyo ang tanang mga tao din sa isla! Diwatahan! Tulog na! Yordi ko yung ugo! Taki! Yordi ko eh! Nyor, abante! Nyor! Anak ko sa imong buko-buko nyor ha! Layat na nyor! Layat! Pangandam ka mo! Antarino! Anto na pala! Tira! Anto na pagkakay! Tira lagi ako! Anto na mga sundang! Das-das! Doon na sila! Patay! Sipato ko sila! Patyon ko sila! Pinagin na ako espada! Patay! Tira sila! Patay! Pibuto siya nga naigor na ako espada! Oh! Niya pa nagpaingon ako! Sige! Doon ka na ako! Kay mamatay ka sab! Pik! Pagkikikiki ka niya! Murag ano? Kikikiki! Ano ka ba sayon? Usa ka libo ng mga ungo na patay na ko! Ug ikaw, mapatay na ka! Ikaw mo 2,000! Yap! Dasmag! Sige, dasmag! Hadlo kong tanan dasmag ni mo! Gidasmag na yun! Putol lang tinayin mong maigo ding hait kay sundang! Kasaligan na kay Pako! Ano ako ay! Hait kay talinis kinig suwabi ni! Gina! Usa man! Kikikik niya! Kikikik lang ginagahan mo! Usa nagkikuti mo si Mulikod! Usa na! Uy! Wala! Uy! Tsako mo muna! Panggulan mo unguha ka! Dadaka ng tsako! Garaon mo unguha ka! Tsako-tsako ka pa! Tuwa ka madlo ka na! Hilasan ko ay labing-labing pa siyang tsak ko ay palabing hambog niya umuha ka maigot ha maigot na migo lang ta ba nindot ang tsak ko os lang ko tanong tsak ko rin mo ay gini padulang ko patakti lang ko ay lang ko ka na kitkit gamay liog na ko kitkit gamay dito yak na ana Umuka ilaron. Tsako-tsako pa. Patay lagi kang nguha ka. Duslak lagi sa espada. Di man di ako nagduslak na idong Ryan day. Bilid na naman ako na. Idong Ryan day. Nabuko-buko rin ka espadang dong Ryan. Da! Muna na! Ala! Uy! Nabalbal si Pahak! Uy, Pahak! Papatay na nguha! Gikaon si Pahak! Wala! Sige ting! Duga bating! Samtang nagkaon pa siya Pahak! Sige, ting! Ano sila ay grupo sa mga ungo? Hala! Sige mo! Nanasad! Atras ka mo! Atras na! Agkakay sila! Dari, di ba na? Amat yan na ta! Dagan! Atras na! Dagan! Atras! Hala? Day, Aliyah! Tabahan mo, Day! Si Ate Eden? Naunsa man na siya nga nagkamang man na siya sa yuta? Day! Doon ako! Tabahan mo! Paluoy ka na ako! Maglisod ko sa pagsulya! Dili ko makaalas sa akong manatiil! Di ko makalakaw! Iminar ba si kuya nga di ko pag-auson kay peligro kay kung mugawas? Naluoy ra ba ko niya? Yun! Ate Eden? Day, maluoy ka na ako! Pasudla ko diha! Nagukod ka na ako si
Ako ba kasing duulo no? Nya tabangan sa pagpabarog aron makasuod sa dinhi sa bay. Ate? Oo, tabangan tika. Huwag sa akin mo gawas ko sa bay. Tabangan tika ate din. Muanhan ako. Ate Eden. Sige, Alia. Duol na ko. Duol. Duol na ang bata na ko. Ate Eden. Day, Alia. Salamat kami gawas ka, cute. Imo gina kong tabangan. Oh, tabangan tika. Kay luoy man kay ka. Di man ka kakabarog. Nya, kayab man mo ni Kuya Ryan ako. Ingon si Kuya Ryan ay gugma man siya nimo. Uwa ko kay baw kung unsa na. Basta pinangga ka ni Kuya Ryan. Nga importante kuno kaniya. Kung doon na na relasyon ang duha. Tabangan ta ka. Barog. Dili ka kapapag sa minting duha, Ryan. Dali, barog na. Ayaw na. Ibaw kong barong. Ha? Nakabarog lagi ka. Ingon ka ate, dili ka kabarog kay sakit imong tiil. Mao nga magpataban ka nako. Kabarog man lagi ka. Nagpakaroon ingnon lang ko. Aron magkapaduol ka na ako. Gikinahanangan ka. Ate Eden, namaldita lagi kag kalit. Ngano man ka? Dili ko si Eden. Ay! Kay sakit sa imong paggunit nako. Uy ko ate, sakit kaayo. Ngano man ka? Uy, maldita man kay ka. Inunante kang dili ko si Eden. Dire. Kuyog na ako. Ay, ate! Dire. Kuya! Kuya Ryan! Wala na ako padungog ang tingog ni Lotus nga nagpanawag sa kuman. Salamat ikaw. Aray, ang duha ko kapad. Nanginit og... Ang mananap nga na sa kong duha kapad. Misiga kini sama sa paga. Dili. Kumuton ko ang duha ko kakabot. Aron dili ko kakita ini niya. Panuway siya nga naa sa akong pad. Mao na ka kini akilang giingon. Nga gamito na ko sa kangit-ngit. Dili ko makatukot. Ryan. Hain ka man, Ryan. Damangin ko. Ayaw ipailog sa dautan ang akong kag. Mas mayo pagpatsyo na lang ko di po, Ryan. Balik ako sa akong nahimutangan, Ryan. O kuhai ko sa akong kininahawa. Doon lang kita sa simbahan ni Padre Anselmo. Ano masinang pa na ninyo, Lugoy? Ubay-ubay yun ang ngamatay ka na to. O ginang gikaon. Dili mahimong ibilin ka. Tambalan ako imong samad. Dito na lang sa suot sa simbahan. Paningkamot na dili ka pa mamatay. Aron dili ka maulipunis ka. Nakapaaga mo sa mga ungon mo. Matakdan ka nila. Kasi ako ang mapatay sa mga inosenteng tao. Paningkamuti mabuhi ka. Kaduol na ta sa simbahan. Daghan kayo sila! Daghan kayo! Ginoo ko. Buligid dahil kami. Amano, panaakas mo na. Pagdaig ko ng mukaan. Mabot ka na mo ang imong ginarian. Matuman ang imong pagbuti na sigita na yun sa langit. Namaling ka mga umo! Namaling ka mga umo! Oh, Dong! Namaling ka mga umo, Dong! Na nagkaduong sa Bagtis ng Bana! Namaling sila! Lugoy, Ay, Ginoo! tanawa nga itong kauban. Ginoo! Si Mangko!
Wa kagwata siya samad. Agi pinakan sa ungo. Namatay gyud. Aladong hala. Doon sa may atubaton ni Ron. Napaaka na ba ni si Mangko sa mangtas sa ungo. Ya, namatay pa gyud. Wa siya makapabot nga ako siya matambalan. Minimingor ba to siya? Nga, patyo na lang siya. Kaysa magkaangin siya sa mga inusenting mga tao. Patay na lagi niya, mahimo niya ng zombie. Kita ba si Kuwati ini? Mali siya magputo. Wala patay kita. Dong, sige dong, sige dong. Sige dong. Sige, buhatan na Ryan. Gamitan lang imong espada dong Ryan. Sige dong. Sige, pero sa dili pa, isuot na siya sa simbahan. O pabaspasan ta ang iyang lawas ni Padre Anselmo. Wa ko gyud ikita si Ira May. Managsama kitang palpak sa atong gibuhat karon lutos. Unsa? Palpa ka? Gisugo na ko si daddy mo tikoy nga pangitaon si Ira May. O kaha, kung naaman siya ni Ryan, ipabalik siya kanato. Aron dili kita moatake. Niyara man tuod ang buisit. Kabar! Kabar nga dako! Nakik-away hinuon ako og sa atong mga ginsakpang mga ungo. Pasagdi lang, mami. Kay doon ako'y sorpresa nimo. Aron magpakita ka nato si Prinsesa Ira May. Unsay imong isorpresa kanako, Lutos? Kanang bataa ang akong isorpresa kanimo, Mami Iska. Huy, ang igsuon ni Ryan. Imo kining nakuha. Imong nadadi ni sa atong mansyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.